As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni San Benito Abad or Saint Benedict Abbot. Mao ni ang founder sa mga Benedictine nga mga monghe. Niya natawo ni siya mga 480 AD, namatay po ni siya o 547 AD. So murag mga 77 or 67 years old ni siya. O namatay. Pero nahimo na siyang patriarch sa Western monasticism. Nakahatag og modelo unsaon pagpuyo sa tinuod nga balaan nga kinabuhi dinhis kalibutan. Uban kaniya atong iampo ang panaghiusa sa tanang katawhan ug ang kabalaan sa kinabuhi. Labi na gyud sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi sa ilang pagpalit o mga slots nga unta kanunay malinawon ug balaan ang ilang kinabuhi ug ang ilang mga panimalay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayos sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo kang San Benito nga abad nga halangdong magtutudlo sa pag-alagad kanimo, itugot na ngamuyo kami nga palabihon namo ang imong gugma labaw sa tanan ug nga maglakaw kami diha sa pagtuman sa tibuok kasing-kasing sa imong mga sugo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Niadtong gabhiuna, mibangon si Jacob ug gidala niya ang duha niya ka asawa, ang duha niya ka ulipong babay, ug ang napulog usa niya ka anak, ug mitabok sila sa tabukanan sa suba sa habok. Human niya ikatabok sila, iya usab nga gitabok ang tanan niyang kabtangan. Siya na lamang ang nagpabilin. Unya may taong nakigsambunot kaniya hangtod sa pagkabuntag. Sa pagkamatikod sa tao nga dili siya makadaog sa ilang panagsambunot, gisumbag niya ang dapi-dapi ni Jacob ug naligas ang lutahan niini. Miingon ang tao, buhii ako kay hayag na. Apan si Jacob mitubag,
Dili ko ikaw buhian hangtod nga panalanginan mo ako. Kinsay imong ngalan, nangutana ang tao. Hakob, mitubag siya. Ang tao miingon, dili na Hakob ang ngalan mo. Nakiglayog ka sa Dios ug sa mga tao ug midaog ka, busa Israel na ang imong ngalan. Si Hakob miingon, tug-ani lagi ako sa ngalan mo. Apan mitubag ang tao, nganong nangutana ka man sa akong ngalan. Unya gipanalanginan niya si Hakob. Miingon si Hakob, nakakita nagayod ako sa naong sa Dios ug buhi gihapon ako. Busa giganlan niya Peniel ang maong dapit. Misubang na ang adlaw sa pagbiya ni Hakob sa Peniel ug nagkiang siya tungod sa nalisan niyang dapi-dapi. Busa hangtod karon ang mga kaliwat ni Israel dili mukaon sa unod sa dapi-dapi sa mananap, kay diha mang bahina sa lawas, sumbaga si Hakob. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Pataling hugi o Ginoo ang usa ka mataron nga pangamuyo dungga ang akong singgit. Pamatia ang akong pag-ampo gikan sa mga ngabil nga walay limbong. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Gikan kanimo paabuta ang akong hukom. Ang imong mga mata nagatan-aw sa mataron. Bisan imong gisulayan ang akong kasing-kasing, diha sa pag-usisa nini sa kagabion. Bisan imo ako nga sulayon pinaagi sa kalayo, dili ka makakaplaw ug daotan dinhi ka nako. Diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Mosangpit ako kanimo, kay imo ako nga tubagon o Dios. Ipaabong ang imong dunggan kanako. Pataling hugi ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaluoy, o manuluwas kanila nga nangagil. Diha kanimo Dios ko,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila, daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iyang mga tinun-an, daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Balik-balik gining atong Ebanghelyo nya kanunay tang pahinomduman nga daghan ang anihon, jutay ra ang mga ngani. Nya kinsa maning mga anihonon, kining mga tao nga matud pa ni Kristo murag mga karnirong way magbalantay. Kanabang way padulngan ang ilang kinabuhi. Gilingay mong tupad na dunay padulngan ang imong kinabuhi. Na asa ka kapadong. Kay naiuban nato murag way padulngan. Hinoon ang uban naa sad sila'y padulngan unsa man ang ila ra jong gitan-aw nga inig kamatay awa na. Samtang buhi pa enjoy kay inig kamatay awa na. Nasa uban musupak, di sila gustong mamatay, mo nang maningkamot sila sa kalibutan nga mabuhi gyud, di gyud mamatay. Maningkamot gyud ba? Sigig exercise, sigig inom anang tambal, sigig gyud pa-check up kay kinahanglan healthy gyud ko kanunay, gi gastuan gyud maayo ba ang pag maintain sa iyang health aron di gyud mamatay. Kana usasan na sa mga tao nga anihonon. Nya unsa may kamatuoran nga gusto ni Kristo, iyang gisangyaw nga naghari na ang Dios. Ang atong padulngan mao gyud unta ang pagsulod, ang pag-apil sa gingharian sa Dios nga naghari na. Nya unsa man ang gingharian sa Dios? Naa diha ang healing, naa diha ang holiness, naa diha ang happiness, ang kaayuhan, ang kabalaan ug ang kalipay. Musta maron imong kinabuhi? Way sakit? Nay sakit? Giyawaan ka. Ang saman imong kinabuhi, balaan o naay sala? Yawanon ka. Ang saman imong kinabuhi, malipayon kanunay o siging yaw-yaw, siging kasuko?
Ay, may na lang, sudguwa ka, usay malipayon, usay suko, sudguwa, basking harian sa Ginoo. Usay, musod, lipay, kalit sa kasuko. Kanus aman mapermanente ang maong sitwasyon. Kung mga ambisyon, ayan na mamatay, kung mga ambisyon na ta nga mahimong mamumuo ni Kristo. Mahimo tabang laborers, dili harvest. Pangambisyon ba nga mahimong laborers? Mao na ang gibuhat sa mga santos, sama ni San Benito, San Vicente Ferrer, San Roque, nang ambisyon sila, naningkamot sila nga mahimong effective laborer of God. Sige, lingay mong tupad. Ing na mamuo na tas Ginoo. Mamumuo na tas Ginoo. Ayaw pagpaka-harvest. Kanabang ang sama ng harvest, maghuwat lang og tagaan. Maghuwat og tagaan. Ang mamumuo, magningkamot na maoy manghatag. Unsa maihatag, gingharian sa Dios. Ang maayong balita sa Dios. Ana. Mabita na ato dining baligyag slat. Ang sama na, aron tudluan mong mahimong mamumuo, dili mahimong harvest. Kaya magsigila kag pangayo, Ginoo, tagay ko kwarta, imong Ginoo, unsa man ka, na naman kay kwarta, panghatag, kay ako ng punan, kay kanabitang mo trabaho ta, unsa may mahitabo, na kay sweldo kada adlaw, di ba? Buta na ka ng sigig pangayo na to din, dagko kay mga lawas, magdapagid na ilang mga bata, ana, inigkataw, yung pader, para palit gatas, palitan sa nato gatas. Naman din nga dito pa ko sa unas SPFY, mga 19 years ago, dito na sila, magyampungad na dito. Hangtod karon ang ilang mga anak, ang mga bata patus una, karon ni graduate na og kanang kuan, mo graduate na og kanang graduate og elementary, balik na sad papalit sapatos para isolve karon ni graduate na sad og kaning kuan grade 10 papalit na sad unsay isolve. Nako, mura naman hinung kog amahan aning ilang mga anak. Mga bati ra ba kay now? Ala joke. Dita ganale dawayon na sa ni pari amura sa gunsag naong no. Main lang sana kuno ingon sila main lang na makauna ta kaysa kitay maunhan. Kana bang sana magsalig na lang ka bang mura makag-harvest wa kay paingnan sige lang kag pangayo. Kay kani man kong mga ambisyon ta nga manghatag kanang kita ba sama ni Kristo ba nga say muhatag di na siya mag-mind og pobre ba siya or dato ba siya. Dili na ta concern about our status and even our dignity. Kanang ato bang kunuhayng personal nga mga kaayuhan. Ang atong concern, makahatag jud kog kaayuhan sa uban. Mao bitaw sila si San Benito, Saint Benedict, Saint Dominic, kana sila si Saint Francis. Mao na sila yung mga tao nga gitawag og mga mendicant leaders. Unsa man ang mendicant kana bang wa ko kay ba unsa man ang mendicant? Magtiniil ba maglakaw? Magsigig lakaw. Nga naman, sigig pakilimos. Magpakilimos sila. Unya ang ilang gipakilimos dili para ila, para ipanghatag sa mga masakiton. Nagatiman sila masakiton, magpakilimos. Mga dato kay ni sila gipamiyaan ang ilang mga bahandi. Unya nagpakilimos. Aron pagpaila nga dili diining kadato nato kaning atong bahandi maoy hinungdan nga makapanghatag ta kung dili ang gugma sa pagpanghatag nga magpakauwaw na lang tas atong kaugalingon aron makapanghatag mao na siya'y saktong generosity na masagoy uban maingon iampo ko pader nga madato ko kay aron makapanghatag ko nako na og iampo ti kang madato ka din adyo ka manghatag bitaw kanang nangambisyon na madato o sa ko o na ko manghatag buangon na kinsa kong dato ang manghatag magnegosyo man ng dato
Og muhatag na doon na tumong ibutang ako nga diha ha. Unsa man akong hatagan sa dako ni nga organisasyon kana i-publish na amoy kanang kuan, na amoy publication sa unaa sa online og sa kaning among i-print nga kuan souvenir. Ibutang ako nga pila man ang whole page. Ana. Anong wa man mo tingog. Pero ang tinuod nga manghatag kani nga atong gi-practice dinhi na di gyud i-announce angan, ilista lang dito atong accounting, isuwat na tanangan ato ng pangayoon inyong mga ngan tanan hastang address ato nang ilista, pero dili nato isangyaw. Bisag mohatag pa kag 1 million 3 million dinhi sa atong mga slots, di gid na isulti imongan. Og request ka, Father, mohatag kog 5 million, isulti ako ngan, sorry na lang, mas mudawat ko 500 nga dili magpasultis ngan kaysa 5 million nga ipapublish gyud. Nga naman, aron dili mawagtang ang imong merits in the heart of God. Kay matod pa ni Kristo, kung gusto mong pasalamatan dinhi, wa na mo'y mapaabot nga ganti gikan sa akong amahan dito sa langit. So kining mga mamumuo sa Ginoo, mao ni sila ang gustong motrabaho alang sa kaayuhan sa uban, nga dili gustong hatagan og pagdaig or reward. Sige, lingi sa imong tupad. Ina, gusto ko mahimo ko nimong sulugoon. Sige, ingna. Ingna sugo ako. Nya ingnaw na kasi imong tupad, bayri na ng imong utang. Patay ka diya. Ang kuyaw, ang bana mo'y malingi as asawa, sugo ako dahi, biyain na imong kabit. Mingon sang bana, pwede next year. Nga nung next year man, lami pa man. Na agi extension ba? Nya kang asawa sad mamumuos Ginoo, mingon sad na siya, okay, take care. Ano na kay ang kayuhan may ihatag nga mag-imong yawa, unsa next year wa pa jud ka mapulian ang buanga ka, di na kana mamumuo, harvest na kana. Ikaw na mo ipuuhonon. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, nindot kaayo ang atong tubag. Unsa man gahapon maumsan ni atong tubag, diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kung mahimo natang mamumuo sa Ginoo, wa na gid tay kabalakan sa kalibutan, din agid ta ma-stress kay gano man magsige ta tag-ingon naamang ko sa Ginoo. Isa day stage 4 na lagi ka pagbuot sa Ginoo, kay naaman ko nag-alagad sa Ginoo. Uy, ano guna batanon pa kay kastanan? Depende na sa Ginoo, kaya ang akong edad naamas Ginoo. No? Indot, ano? Ubano na lagi na imong buhok day, pakulori na. Ayaw lang, kay pagbuot man sa Ginoo. Hala, bati na kay kagnaong. Mao man ni ang gihatag sa Ginoo, gisalig man anak ko sa Ginoo. Relax kay ka. No? Kiskisi na imong kilay day, kay sus, bati kay katanawon, murag ilagang paut. Gitangtang na mas Ginoo. Ana. Siya bati na kay kagnaong. Basta mamumuo lang ko sa Ginoo, bahala na gunsay akong naong, basta magsige lang ko paambit sa Ginoo. Ano, no? Anong mamumuting? Di gimong sugot. Wala lagi na, mawa lagi ng tanan na tong stress, mawa na tanan na tong mga kabalaka. Kaya nga naman, ang atong pagsalig na as Ginoo, wa na ta mosalig sa atong kaugalingon, wa na ka mosalig sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong balay, sa imong kwarta, di na na mo imong gisaligan. Ang Ginoo mo ra gisaligan. Nya unsa may buhaton, ipaambit nato ang Ginoo ngadto sa uban. Mabuta na dinhi kaning atong mga proyekto, dagko man ni kaayo. Kung ako gining isalig sa akong kaugalingon, patay ko, di ko katog. Pero kaluoy sa Ginoo, inighigda na ko, layo ra gyud kay nang 5 minutes, hagok na gyud ko, no? Kay wa gyud ko'y pakialam aning project dinig mahuman banig dili. Ang Ginoo mo akong gisaligan, pero di sad mo mamalit og slot, patay sad mo. Mauna.
Kamo mo'y nagsaliw. Kamo mo'y wa mo saling sa Ginoo. Ako sige ra kog baligyang slot kinsay tandugon des Ginoo. Labi na karon ana sa tay 4 slot challenge. Ugma na lang ko mo report di lang sa karon kay ato tong tingbon ang kuan di man ta ka print out sa atong mga bang online nga mga kuan ba gipadala. Pero nanay na malit og 4 slot challenge na ini takes nako pader tagpila ganito nang imong 4 slot challenge nako interesado gini siya nako tag 2,000 kay tag 500 man kada slot sa SBF dag siya padanya ko nimo pader sa may imong GCash ana din nakabasta mangutana nag GCash patay na rana ako din gitagaan wa dangatig 10 minutos padada yon pila to 5,700 kapin isa ikalay mag-igo pader asa na nimo ibutang sa duha ba ka 4 slot challenge o tulo ka 4 slot challenge wa na ko dugay-dugayan ko tulo gini ang counting ani tulo 600 man unta o 6,000 himuon ko ning tulo kay gamay na wala ni kuwang ingon sa din siya ako lang yan ng punan puhon pa din akong tanawa di bagi punan digin mo negosyante na kuan baya ko commerce baya ko accounting major nya diha pagyud ko sa bangko na head pagyud ko sa loans division may kita nang kuan kana bang marketing ba himo ana mga feasibility study nakibaw na kudaan nga mahurot ra gining slot kay ang Ginoo na may akong gialagaran hurot magitong mahit maginamo among target sa una tagaan mi og kuta nga porti ra ginamo atong kinumbatihay nga di pa kay tuduol sa Ginoo karon na bahinong pari ko di mo palit so palit po kay hadlok masad mong gabaan pero wa nang gaba ha wa nang gaba ang resulta kung dili mo palit bisag gitagaan kas Ginoo kahigayunan nga makapalit ang resulta ana ni kuyog ka sa yawa nahimo kang harvest in the world kaning mga Parisiyo daghan man sila ikahatag unta luos lang sila panaway sa dihang si Kristo naghatag og kaayuhan sa masakiton ila na sang giingnan nga gikanas yawa ana doon na masadinhe moingon sad nako kanang paria giyawa ana sige lang nagpangwarta yawa na ana sad nako niya na sang harvest ay ni text na sad ana belingi katapusan imong tupad ing na mamalitag slot ing na na nguban wa gyud mulingi bahala na mo diha mabilong mo sa harvest sige na manindog na pagampo sa katawhan mga igsoon pinaagi sa pagkapari sa bag-ong kasabutan gitanyag ni Kristo ang pagkahimo natong mga mamumuo sa iyang parasan busa malaumon kitang mosalig kaniya og moingon Ginoo pagpadala og mga mamumuo alang sa imong anihonon Ginoo pagpadala og mga mamumuo alang sa imong anihonon nga mas daghan pang mga tawo ang musanong sa imong tawag sa pag-alagad sa imong katawhan isip mga pari magampo kita sa Ginoo Ginoo pagpadala og mga mamumuo alang sa imong anihonon nga ang mga kanasuran nga sarado alang sa ebanghelyo maandam og mamahimong tabunok nga uma alang sa pagsabod ug pagtisok sa pulong sa Dios magampo kita sa Ginoo Ginoo pagpadala og mga mamumuo alang sa imong anihonon nga ang mga kaparian mga kamadrihan nga relihiyoso mga katikista ug mga laykong apostol magdasig sa uban sa pag-apil kanila magampo kita sa Ginoo Ginoo pagpadala og mga mamumuo alang sa imong anihonon nga dasigon nato og mamuhat uban kanila nga nangalagad sa linaing paagi diha sa atong katilingban magampo kita sa Ginoo Ginoo pagpadala og mga mamumuo alang sa imong anihonon
nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, magpadala og mga mamumuo alang sa imong anihon. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, magpadala og mga mamumuo alang sa imong anihon. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, magpadala og mga mamumuo alang sa imong anihon. Nga ang mapasig-uling sakripisyo ni Kristo, magdala sa tanang nangamatay ngadto sa kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, magpadala og mga mamumuo alang sa imong anihon. Ginoo, sa anihonon dinhi sa kalibutan, pinaagi sa among mapaubsanong pag-ampo ug pag-alagad, imo kaming gihatagan og kaluwasan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-unga nga maluluyon kining balaan nga mga halad nga among gidala sa pangilin ni San Benito. Itugyan nga kaming nangita kanimo, sinunod ang iyang mga panigingnan, mahimo untang takos sa pagdangat sa mga gasa, sa paghiusa, panaghiusa o kalinaw diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaag sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo,
aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos nagaawit kami sa pagdaig diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Benito, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan himayan, hangtod sa kahaturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mananaw sa kalibo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhiin kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Alleluia,
Mag-ampo kita. Human madawat ang pasalig sa kinabuhing tunhay, itugot Ginoo nga mag-alagad unta kami pag-ayo diha sa imong buhat, ug mahigugma sa among kaigsuunan sa mainiton nga paghigugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamamumuo sa Ginoo. Nga ato lang buhaton, magsige lang kitag paambit sa atong mga grasyang nadawat sa Ginoo, dili ta magsige kwenta kung unsay naa nato or unsay maato, kung dili unsay atong mapaambit nga maayong balita ngadto sa uban. So salamat sa nagsigig palit og slots nato dinhi sa inyong pagpaambit. Matag slot nga inyong gipalit nakahatag og kalipay og nakahatag og katumanan sa atong gibuhat karon, labi na kining atong kumbento nga gitukod. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.